Dili makaguba sa pagka-drug free ang sunod-sunod nga drug buy-bust operation sa kapulisan o pagkasikop sa mga suspitsado. Kini mo'y pamahayag ni Kapitan Dionisio Ditalia sa Barangay Bacolod atol sa pakighinabi sa DXD News Team dili palang dugay. Matod pa niya nga dili maapektuhan ang pagka-drug cleared sa barangay tungod kay ang una nadakpan gikan naman sa presuhan ug ang ikaduha dili lumad nga lumulupyo sa maong barangay ug dili mga periods ang mga nadakpan. Og sa record, ug atong basihan sa record, dili siya makaguba sa pagka-drug cleared. Kay ngano, kuan man, sa ngalan ng dili pan siya, labi na katong gidakop na to, baybas, dili man to, atong miagi pa. Kuan man to siya, kanang gikan naman to sa presuhan, then ibalik na po silang negosyo, mo tong gidakop na pagbalik. Sa ato pa, dili to sila kay bahay silangan mga dapat sila god. Kani po karon, di gyapon ni siya makakuan kay dili man gyapon ni sa P-Woods. So magpadayon ang atong padayon ang pagka-drug cleared. Pero mas nindot banggali gyud po dog naagi gusto magbinuang nga P-Woods. May ato sampulan. Ug mahimo. Una nga hangyo lang kita sa mga katawhan nga ato lang yung i-monitor ang maong mga P-Woods na to. Patabang lang po ko sa katawhan sa Barangay Bacolod. Si Barangay Kapitan Dionisio Ditalia sa Barangay Bacolod. Ang Barangay Bacolod adunay 71 ka mga periods ug sa tulo ka successive nga drug test ngadto kanila ang 71 ka persons who use drugs sa maong barangay nagnegatibo. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.